Hi mga paps, welcome to my vlog. Ito na po mong patanahon sa mga tanom na mo di sa suod. Tara, let's go. Mga paps, mga ang roses, nindot kay mabulak. Kani ang gumamela, double. Indot ibulak, pink kay mga paps. Green kay lang mga dahon tungod kay tambo kayo. Naigo gyud siya sa fertilizer mga paps. Na makay pagkaarin sa mga tanom nila mga paps. Namulak gyud maayo di lapita mga paps. Oh. Kani dapita di mga paps o panibulak. Pero tambok ya po ng mga tanom. May kayong pagkaarit. Ipangbitay sa naubang mga paps. Basta sa nisir di mga paps, tambok kayo. Kani siya ako kailangan tanong mga paps. Pero nindot ya po siya. Pangbitay. Kaya siya red kayo sa dahon. Tambok kayo sa mga paps. Kani siya doranta. Maraming kung nailan mga paps. Tambok kayo lang doranta. Ano po pambitay o. Kani siya sagad kita ko ni sa mga mall mga paps. Ni ang kuan lemon grass. Umot ka na sa ilamas. Lamas og litson. Kani mo ni siyang sampagita na sa mga paps. Siguro nakakita na mo ani kay sa una akong video. Kani mo kung kita mga doranta. Ano siya? Pangbita mga doranta. Kani siya ako ilan ng bulak mga paps. Hilo ang bulak. Kani siya mga man yung katong gumamila. Kung gipakita na ninyo na siya. Nindot yan po siya bulaka. Sari-sari ang mga bulak pili sa suod mga paps. Kani siya violet food color. Nindot sa siya bulaka. Minus na sa bulak ron at mga paps. Kao na bagakin sa bulak. Nindot sa kay gulat ning misitasa mga paps. Nindot sa siyang tanoma mga paps. Hindi gini siya madagko. Makadani ang yang kaanyag. Nanara siya. Kanyo sa yellow color man ito pagkita kanina. Nindot sa siya mga paps. Pero minus na sa bulak. Hindi baga og bulak mga paps. Mga paps, mao na to tanan ang ako ang mga bulak nga gipakita ninyo. Nindot kay sila mga bulak mga paps. Nindot kay siya. So, mao na to siya akong kapakita ninyo karon. Shout out na ta. Shout out ko sa ako ang mga kababanay dito sa Negros Oriental, mga Suerte family, mga Yosoris family, o sa mga Resilia family, mga Alberto family, o sa tanan-tanan na laman. Kung amoy mga ipashout out, comment lang na sa ako ang Facebook page, hashtag Uber Suerte page. YouTube like, comment, o share, o subscribe sa ko ang YouTube channel RS Suerte TV. Dahang salamat.